ug maayong gabi kanyong tanan kamo ni kapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion Ginoo sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Nagahangyo kami kanimo nga imong panalanginan kini nga programa o kini nga sesyon nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot munta nga mga nagapaminaw kalamdagan ang ilahang mga salabutan. Giyahi sila Ginoo kabiga sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa. Ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong udto Brajon. Kanunay mi nga nagsunod sa inyohang programa. Wala na ba'y umaabot nimo nga debate? Okay, naamagod unta to'y kuana pero kay di man budayon lagi mo atras man. Sa pagkakaroon wa kay ang kadtong mga nanghagad wa magpud mo dayon. Mao na nga wa lang tay makuan usa nga debate tungod kay wa man mangdayon. Okay, dapat tay basahon Sir, maayong udto mo greet ko og happy birthday karong adlaw gid sir sa ako nga pag-umangkon si Rini. Nag-birthday siya rin. Happy birthday gikan diri sa ni angkol nimo auntie Lulu og Lula. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat pod sa inyong pag sunod sa ato nga programa. Okay, patay basahon mangutan nami sa inyo sir. Pangutan naman din so dili lang usata kay kinini ang na may pangutan ang atong gipasaligan nga tubagon karon, no? Kay niya pa kay kami maminaw rami sa tanan nga magwali dinha sa kahanginan, pero wala gid mi hunahuna nga mobalhin mi og tinuhuan tungod kay magdaghan na ang tinuhuan. Ay lagbalhin og tinuhuan aron di madaghan ang imong tinuhuan. Ang importante lang nga gipaminawan nimo ang pulong sa Ginoo. Unya sa diha nga masabtan nimo ang pulong sa Ginoo labi na gikinahanglan ka sa Espiritu Santo, masunod ra gyud nimo ang direksyon nga gusto sa Ginoo. Last text nga akong basahon Kuya John, maayong gabi amo nga ipahibalo nga si Manoy Bunjing ang iyang man mada kuan kay something's missing man Okay, palihog lang kuan og utro no kay
putol man. Putol man. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone bas may siguro Brother Libby nga imong malili ang ato diha nga monitor aron ato nga mahibaluan kun di ining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga kahigalaan. Mga kaigsunan kutob sa naminaw karon sa radio og tanan natong mga viewers sa Pilipinas ug uban pang mga kahigalaan nato nga naglantaw sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O pwede na mo kasend higala makapadala og mga mensahe pinaagi sa pag-text nganhin mo ni Brother John or pagpadala og mga messages dinhi sa atong comment section sa Facebook, no? Atong gina-welcome na ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga friend o sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kung namoy mga pangutana, amo sa nang paabuton i-send mga higala sa among number or further sa comment section unya atangin ninyo karong taud-taud ang pagtubag sa pangutana. Doon na mo'y kahigyonan sa pag-participate mga higala sa atong programa kay makahimo mo sa pagtampo or dugang tubag sa pangutana nga atong entertainon karon o makahimo sa mo sa pag-react kana kon wa ninyo masabti kaayo ang mga tubag nga among gihatag kanyo dias balaang kasulatan. Mahayong follow-upon ninyo aron mas matinaw pagyud mga kahigalaan. Manialang sa atong mga tanan nga mga viewers, mga followers sa atong program, palihog sa gihapon, di nato kalimtan atong i-share nga to sa mga friend ang ato nga programa parang daghan ma-blessed mga higala sa mga tubag sa pangutana nga atong mapaminawan o mahisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa pagpadayon ato ning lilio no ang ato mga pinalangga nga mga viewers, mga listener, kining atong nakita dinhi sa ato nga live broadcast no sa Facebook nga sa comment section ato ning tan-awon ang ilang mga mensahe. Niya dinhi si Sister Ginaline Lumuntad sa Takop. Nag-send siya og duha ka mga heart og duha ka mga kamot nga nag-pray. Salamat Sister Geraldine. Ay mong ginahigugma ang aton tulumanon o ginaampo nimo kanunay. Thank you kayo. O niya pod si Brother Ronilo Itang sa nanukad sa Saudi Arabia. Ang iyang mensahe, maayong gabi kaninyo Brother John, Kuya Libby, og maayong gabi sab sa mga kaigsuonan makanunayong naminaw og nagbiyo karon. God bless. Okay, ato ning i-continue pa yung basa ni apod si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi mga brad, dili mi kapaminaw magserbisyo sa patay. Okay. Kanyo niya pod si Pastor Jumar Compuesto, ang IEL Director sa CBC. Ang iyang mensahe, maayong gabi sa tanan nato nga mga listeners. So, maayos sa gabi, Pastor. Anya, ni pagyoy mensahe si Jenny Rama Fermin. Okay. Anya, si Day Ellen Tonuning Abresi na siya'y mensahe, maayong gabi sa inyo dira sa DYCM. Nagapamati gid kami di sa Kabilao, Carles, Iloilo. So thank you kaayo nga sa inyong pagpamati no sa tanan nga taga Kabilao, Carles, Iloilo. Good evening, the Ellen Tonuning Abrese. Niapod si Meliod Silasol, ang iyang mensahe, maayong gabi ninyo diha Brad, og sa tanan nagsunod ani nga programa. Maayong gabi Meliod Silasol, nag-send siya tulo ka kamot nga nag-pray.
Salamat sa inyong pag-ampo. Niapod sa kapaglaom Arski Busiso. Mayong gabi pa-shout out sa Busiso Utong family from Binuni, Salug, Zamboanga del Norte watching. Salamat kayo no sa diha sa Salug, Zamboanga del Norte. Ngadto ni kapaglaom Arski Busiso. Salamat kayo kapaglaom Arski Busiso sa imong pagpakig-uban karong gabi na nining tulumanon. Jesus is our hope. On yun si Sister Merlin Bider there. I'm watching. Salamat Sister Merlin. Niapod si Nuna Hani Monterde Punay. Maayong gabi Kuya John, Kuya Libby, og sa mga listeners aning programa na minaw mi ari sa Aguho kauban ni Mama og Papa. Salamat and God bless. Salamat kayo Sister Nuna. Salamat sa inyo nga pagpaminaw hanay. God bless sa inyo din ha. Hope nga everything is fine. Okay. Padayon tayo higala arita ato ni ablihan pikas nga screen atong tan-awon ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa atong programa. O nag-love o niya nag-like. Ato ning tan-awon una ang nag-love sa atong programa. Nag-send og heart. Niya si Brother Ronilo Itang, niya pod si Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratzia. O niya sad si John Moses Rosalejos Puyot. Ato pong nakita din si Alger Lipon ani sa Iligan City. O niya sad si Angeline Mendoza Matthias. Nuna Hani Monterde Punay. Niya sad si Brother Nurlan Pagal. Aniceto Priscilias. Gloria Apatan. Dayelen Tonuning Abrise og si Lowell Nodalo Estrella. Muna ito nakita nga nag-send og heart. Adita sa nag-like sa ato nga program. Ato nakita din si Jenny Rama Fermin. Niyasad si Ginalyn Lumuntad. Si Loy Deltam. Tris Jamin Jaime. Jivne Jeris Malati. Niapod si Jojo Cordoba, Remedios Noval Monteliano. Salamat kayo no sa inyong pag-heart, pag-send og heart, o pag-like sa ato nga program. Niya, ato ning balikan pagtanaw, niapod si Sister Gloria Apatan, si Sister Duyani, diya sa Libho. May gabi nyo diya, Sister, uban sa atong makaigsunan o makahigalaan diha nga naminaw sa atong programa. Nag-send siya og kamot nga nag-pray. So thank you kayo. Kanya niya po si Nikki Sumalinog, si Sister Lonini, Sister Nikki Sumalinog. Ang iyang mensahe, good evening. Okay, good evening also, Sister. O may gabi sa nila ni Brother Waning diha, nila ni Sister Belinda. Tanan nga tagalibho nga naminaw karong gabi na ato nga gina-welcome sa ato nga katulumanon o kutob sa naminaw karon, tanan nga naminaw nakig-uban sa atong programa. Welcome kamong tanan. Niya sa atong basahon, good eves Brad Libby, og sa imong kauban diha, daghan man kaayong religious program, pero ang oras radio ninyo ang akong giatangan. Katubang si RG Brad nagpadala raman to sa iyang amo nga si Natalo, dili na manalo Brad, natalo na natalo sabi pa iya sa ato na nga kuan iya ko na nga version pero kana magong manalo mo ginay na ilagyod sa kadaghanan pero apelyido na sa iyang inahan ni Felix man na isagon man na siya. Nya iyang giotro gibalhin og manalo kay ganahan siya sa manalo lagi kay ang word nga manalo but pasabot ning daog ang pulong manalo dili man na natalo.
Oh, dili natalo pero sa iyang Kay version mananaog siya. natalo. Ako musakay sad ko niya nga natalo gid tinuod sad si Manalo. Okay, niya say atong basahon, niya si Jerlyn Ayuda. Good evening. O niya, watching from Bulacau. Salamat kayo sa Bulacau, Pardo, no? Pardo, Cebu. O niya po si Navigator Flores. Mayong gabi ninyo, Brad Liv. O Brad John, mayong pagpaminaw sa akong girlfriend nga si Shane Ramirez from Tuburan, Cebu. Salamat kayo ni Brother Navigator Flores. Aniya kini si Brother Tutron kuani ato ning silingan dias pabuli so may gabi nimo daw. May gabi nimo bro og sa imong family. Na may isang gabi nila ni Sister Chari Nugas nga always nagapaminaw sa atong programa gani ang iyang duha ka anak nakasugod na og simba, nagda-receive na og Bible study. Thank you kayo. Anya niya si ex-barangay captain sa Bangkasan, Father George Lona. Ang iyang mensahe, pare, dako kaayo ang akong pagpasalamat sa atong mahal nga makagagahom nga iya akong nga gihimo nga tinuod nga born again. Ang tinuod nga born again, dili kay Domingo lang gihapon ko pahulay. Nahimo siyang tinuod tungod kay nahimo naman siya nga Adventist. Kay iyang gipasabutan ang tinuod nga born again ang Seventh-day Adventist. Kay nagbantay na siya pahulay ang daytarilo ginatuman sad. Kanya di pag misay pod niyas Philly Disor, mayong gabi Kuya Libby, Brad John, og sa tanan diha sa station, sa tanan usab na minaw, naminaw gihapon mi ninyo, Kuya. Salamat from Philly Disor. Okay? So this time, mao ni mga mensahe nga atong na-receive. Akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana karong gabi na. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, adto ta higala sa kining pangutana nga atong taga-ag atensyon unta maayong kanana ang naminaw karon Brother Fernando. Noon sure kung naminaw ka kay ako magkang napahibalo unya matod pa nimo nga maayo hinuon sir nga matubag na kaysa kuan ra ba di lang mahibaw-an kalitan ko og tawag paadto kog Manila. Okay, bisag tuwa pagkag Manila kung nagsunod ka sa atong Facebook Live sa atong programa makabati raman gihapon ka ug wa ka nag-ilis og number makahibaw ra pung ka tubagon imong pangutana. So Brother Fernando, niya na gyud niabot na ang panahon nga ang imuhang pangutana atong tagaan og pagtagad. Okay. Good day sir. Ngano man gyud nga supak man sa inyong kabubuton ang bata bunyagan. Simba ko og mamatay na. Di maluwas. Okay, dagang salamat Brother Fernando. Ngopotan na nga ngano man gyud nga supak man sa inyong kabubuton nga bunyagan ang bata, simba ko og mamatay na dili na maluwas. Okay, dagang kayong salamat Brother Fernando, no? Unya ang tinuod paggasulti Brother Fernando, ako lang i-correct na ang imong hunahuna ba kanang giingon nimo nga supak sa among kabubuton nga bunyagan ang bata, Spanish mangunang bunyag, in other words bautismo. Ang tinuod pagkasulti dili gyud ingon nga supak sa among kabubuton nga bunyagan ang bata, kundili wa gyud na masubay sa proseso, wa masubay sa katuyuan kung asa ipadapat ang bunyag or bautismo. Kay bisag unsaon nimo og baliktad pagbasa ang Biblia, bali-baliho nimo, dili ka makakita og usa ka bersikulo sa Biblia nga ang Dios nagsugo nga ang bata bautismohan. Kay ang gisugo nga magpabautismo ang dagko man. Unya
niya alang sa mga bata, ayaw problema. Kung mamatay man ang bata, wala nganong maproblema man ka mahitungod niya na kay ang kamatayon manggod dili man pud ingon nga may gipili nga pangidaron, may gipili nga pangidaron tungod kay mabata man o madagko ang kamatayon na agid na. Kung atong basahon dinhi sumala sa pinadaya sa Mateo kapitulo 19 sa bersikulo 13 o 14. Niya ato ning basahon. Og dihay mga gagmayng bata nga gidala ngadto kaniya aron tapinan sila niya sa iyahang kamot og iampo sila og gibadlong sa mga tinun-an. Niadtong June 15 didto ko sa Victory, Calatrava, Negros Occidental. Dunay mga bata didto nga gidedicate, maura ni gihimo sa mga Adventista. Unya kay wala may kay niadtong panahona ang mga pastor tanan didto man sa Mountain View College. Unya ang presidente dinha sa conference sa West Negros Conference si Pastor Joponi Galanza, ang buutan nga presidente diha sa West Negros Mission. Didto man nagtugot si Pastor Galanza nga maka-dedicate sa bata kung na-ordain ta as elder o kaluoy sa Ginoo pinaagi sa kuha ni Pastor Hill paningkamot na ordain gyud ta as a elder. Karon mao ni gihimo sa mga Adventista. Akong balikan niha parang gikuan nga makuha ning punto og dihay gagmayng mga bata. Tanawa wala gina nga og maghisgot gani ta og bata gagmay pa. Og maghisgot tag tao nagpasabot dako na. Og dihay gagmayng mga bata gidala ngadto kaniya aron tapinan sila niya sa iyang kamot og iampo sila og gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao. Tanawa. Unya sa 14 atong basahon. Apan si Jesus miingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Tanaw ha? Ug mao ni ang hinungdan dinhi nga bisan ang mga bata og dili mabautismuhan kay gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, migula ang mga pulong nga ang gingharian sa langit ila sa gagmay nga mga bata nga sama kanila. Karon kining bautismo nga gihisgutan asa manigyod ipadapat diha ba sa gagmayng mga bata o ngadto sa mga dagko? O tan-awa ha, anhita magsugod usa sa mga apostoles samtang sila na nagpangwali. Anhi usa ta magsugod sa mga apostoles samtang sila na nagpangwali. Kung ang ilang gibautismuhan ang gagmay ba nga mga bata? O niya atong basahon dinhi magsugod ta sa buhat 2:36 ngadto sa 38 o 40 o 41. O niya atong basahon nagingod dinhi. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa uban pang mga apostoles. Tanawa, dili nato matantya, di nato masiguro nga bisan unsaon nato pagpahiluna ang pulong sa kamatuoran, ang pulong sa Ginoo, unya ang maminaw na agyoy higayon o panahon nga masakitan sila. Bisan wa ni mohuna-hunaa,
wa nimo batia nga imo silang pasakitan. Nganuman nga mahitabo man tungod kay ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duhay sulab. Herbihanon 4:12 nagsulti ang Herbihanon 4:12, ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Ang espada makasamad man na, di ba? So masamad ka, masakitan gyud ka. Ngano nga ang pulong sa Dios gipanginsama sa espadang duhay sulab? Tungod kay kun ang pulong sa Dios imong sundon og tumanon, maluwas ka. Pero kun ang pulong sa Dios imong supakon, malaglag ka. Munang gipanginsama sa espadang duhay sulab. Og ang pulong sa Dios kun imo nang isulti, imo nang iwali, imo nang ipabati, naay panahon nga ang mga tao masakitan. Mao ni ang nahitabo sa pagpangwali sa mga apostoles. Sa pagkadungog sa mga tao, sa pagpangwali nila ni Apostol Pedro, gisakitan sila sa kasing-kasing. Pero nindot ang ilahang reaksyon. Wala ba'y gitawag og bad reaksyon kay na magitawag masakitan sa sinultihan ng daan o sa ma-emosyon ba? Dunay bad reaction. Pero niya matod pa din og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton. Tanawa kuno ninyo kinsa ning nangutana, kadtong mga tao, meaning dagko na, ang gisangyawan o giwalihan ni Pedro og sa ubang mga apostoles, kay sila gisakitan og nangutana sila, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton. Tandaan ninyo na. Unya, unsa may tubag ni Apostol Pedro sa ilang pangutana niya sa 38. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Tandaan, mao ni ang tubag ni Apostol Pedro sa ilang pangutana. Una, maghinulsol. Karon ato nga iadto sa gamayng bata. Sa inyo bang paghuna-huna og pagsabot ang gagmay nga bata mahimo kaya nila nga sila maghinulsol? Nga wa pa manay igo nga kabuot, wala pa manay igong sa labutan kay puhay pagud na. Ang gisulti ni Pedro, pag hinulsol mo o pabautismo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong masala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Mao ni ang tubag ni Apostol Pedro ni adtong mga tao nga nangutana nila nga ilang giwalihan maghinulsol. Karon kung ang batang gamay mahimo nila, pero ato pang padayunan pagbasa para ba nga kami dire yano ra magigkaini ang among pagpasabot sa pulong sa Ginoo aron dili mo maglisod sa pagsabot niya sa 40 ug 41 atong basahon ni nagingon. Og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod, kalom ni. Balansiha kuno ninyo. Og sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Kini bang bautismo nga gihisgutan ang unang himuon ang pagpasabot sa pulong sa Dios? Kung adto dis gamayng bata mapasabot nimo sa pulong sa Ginoo nga wa pa manay buot, unya nagingon din og sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Mahimo ba nimo ang pagpamatuod ngadto sa gamayng bata sa pulong sa Dios? Dili. Busa huna-hunaan ninyo na nga daan kay usahay manggod mo ingon mo nga supak sa among kabubuton nga ang gagmayng bata bunyagan, dili ingon nga supak sa among kabubuton kung dili wa lang gyud sa proseso nga gitudlo dinhi sa Biblia. Sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Dili gid ka makahimo pagpamatuod sa pulong sa Dios diha gagmayng bata. Niya ipadayon na tugbasa, nag-ingon din
Ato ning paday nagbasa nga giingon dinhi ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Ako ni balik kas 40 og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod ug kanila miagda siya nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ning sukwahi nga kaliwatan. As 41, unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Tanawa ha, gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Kinsa ang bautismuhan? Kadtong midawat, misagop sa pulong sa Dios. Karon kun ang gamayng bata imong bautismuhan, ang pangutana diha, mahimo ba ang pagdawat o ang pagsabot sa gamayng bata sa pulong sa Dios? Brother Fernando, di gyud ko mutuo nga wa ka kasabot ni ining mga bahina sa atong gibasa. Nakasabot ka uban sa tanang mga naminaw. Pero kanang inyong nadungog ug ang inyong nasabtan, andam ba ang inyong kasing-kasing sa pagsunod o pagtuman? Diyaw, ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Ug niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Wa mag-ingon may 3,000 ka mga bata. Kay mga bata gani gagmay. Ang pong bata na amarong daghang kayo wa panimahilom ning mga Catholic fake defender nga ang bata kuno kanan dili tao. Wa lagi nay problema. Pero ang gisulti dinhi gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong ug niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao. Tao ang gisgutan, wa may 3,000 ka mga bata. Meaning dagko may 3,000 nga nahidugang kanila. Sa kapanahunan sa mga apostoles, sila nagbautismo og linibo resulta sa ilang pagwali sa pulong sa Dios, pero ang ilang gibautismuhan kadtong mga nanaghinulsol o kadtong midawat sa pulong sa Dios. Ang bata di gina makadawat. Sumuni ang nahitabo panahon sa mga apostoles. Well, muadto ta sa kang Juan Bautista. Kay sa mga apostoles man muadto ta sa kang Juan Bautista. Si Juan Bautista, kung imo gid i-trace, relatives pa man ni sila og si Ginoong Hesus, dunalay 6 ka bulan ang pagkamaguwang ni Juan Bautista sa kang Ginoong Hesus. Og si Juan Bautista naguna nga nagwali may tuog nagpaybalos mga tao may tungod kang Ginoong Hesus. Unya sa iyang pagpangwali nga mo taning nganlan siya Bautista, mabitaw nang ang uban pod sa Hunyo 24 kay mo nay pinakadako ang dagat, magbunyag-bunyag pod sila kay man San Juan. O niaw, kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 3, gihisgutan dinhi sa Mateo Kapitulo 3. Mao ni ang gisulti dinhi sa kanana ang pagpangwali sa ni Juan Bautista. Nagiyon din 3:5. Og nangadto kaniya ang katawhan. Tanawa ang termino ha. Og nangadto kaniya ang katawhan. Wa magingon nangadto kaniya ang kabataan. Katawhan gani meaning dagko og kabataan gagmay. Nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem og sa tibuok Judea og sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Og didto sa suba sa Jordan, iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Kining mga tao nga gikan sa Judea o gikan sa Jerusalem, nangadto kang Juan Bautista didto sa suba sa Jordan, kay dili man wisik-wisik og bubo kundi ilubog man didto suba sa Jordan. Unya gibautismuhan matud pa dinhi nga matud pa dinhi maas atong gibasa, ug didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Meaning nga ang gibautismuhan ni Juan Bautista miila sila sa ilang kaugalingon nga sila nakasa ug ang ilang sala gisugid nila kang Juan Bautista ug unya sila gibautismuhan. Adto na pud tas bata, makahimo ba ang bata sa pag-ila nga siya nakasa ug mahimo ba niya ang pagsugid sa iyang sala
sa mubautismo o mubunyag niya? Brother Fernando, sayon ra kay sabton ang kamaturan, di ba? So ipadayon na nato ni sa kanini ang pagbasa. Apan sa pagtan-aw niya nga sa daghan nga mga parasiyog mga Sadusiyo ang midugok aron sa pagpabautismo, miingon siya kanila, kamong mga anak sa bitin, kinsa ba'y nagpasidaan kanyo sa pagkalagigikan sa kapungot nga umalabot? Bitin gani, kung imo basang pinadayag, yawa, dragon, yawa, kamong mga anak siyawa. Meaning nga ang mga taong dautan, mga unsa ni sila, anak siyawa. Unya, niingon si Juan Bautista, kinsa man kamong mga anak sa bitin, kinsa may nagpasidaan ninyo sa pagkalagigikan sa kapungot nga umalabot. Unya, nag-ingon din sa kinini ang nag-ingon din sa sunod nga gihisgutan, matod pa din sa ingon niya na, pamunga kamog mga bunga mihiangay sa paghinulsol. Mata, di magid hinulsol. Andag ko gyud. Unya, matod pa nga ang mga tao nagpabautismo kang Juan Bautista. Unya, mga tao, dagko gyud. So, adto na punta. Asa kay si Juan Bautista ug ang mga apostoles, nagbautismo sila sa mga dagko man. Adto na punta sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Kang Juan Bautista ninglutaw na, kang Ginoong sa mga apostoles ninglutaw na. So adto na punta sa gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Anyo niya sa Marcos 16:15 og 16. Atong basahon 16:15 og 16. Nag-ingon dinhi. Og miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Si Kristo'y nagsugo nga panglakaw kamo ug iwali ninyo ang maayong balita. Sa pulong pala nga iwali ang maayong balita, kaya mo ba nga magwali ka dihas gamayng bata? Nga pagbibiron? Kaya ni mo na ang pagwali, unsay pulos nga magwali kas maayong balita niya ng bata nga wa manay kabuot. So ipadayon na tog basa sa 16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Karon, kay bata man di ay kaha ang bunyagan, makahimo ba ang bata sa pagtuo sa imong giwali unya makadesisyon ba siya sa pagpabautismo? Brother Fernando, uban sa nang naminaw, dili na ron panahon pa nga magluyal-luyal mo anang inyong pundok unya wa magsubay sa kabubuton sa Ginoo. Unya niya pa ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo kun inyong tan-aw dinhiyo. Sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 gikanis atong Ginoong Hesukristo nagingon dinhiyo. Og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Tanawa, himuan ninyong mga tinun-an. Unsaon man nimo pagkandak og Bible study, unsaon man nimo pagtuon sa gamayng bata kay dili man na pwede nga larguhan og bautismo or bunyag nga dili katudloan sa pulong sa Dios kay mag-una magyud ang pagpamatuod sa pulong sa Dios pagwalis mang balita. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa ang bautismuhan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo? Kadtong natudluan. Nga magpanglakaw ka mo himuan yung mga tinun-an. Katong natun-an, katong natudluan sa pulong sa Ginoo. Unya, human ana, bautismuhan sila sa ngalan sa Mansanak ug Espiritu Santo. Karon, adto na putas pagsubay. Kinsa man ang angay, ubagay o kwalipikado nga bautismuhan sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo. Ang dagko na. Pero kinsa man ni sila? Ni ako masaos 20 nga magatudlo kanila. Tandaan yun, nga magatudlo kanila. Hunaan ninyo nga dili gyud ang gamayng bata matudloan nga numan kay wa pa manay kabuot. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan.
kinsa ang bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo kadtong natudloan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Dili gyud na mahimo nga ang gamayng bata matudloan nimo sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unya karon naa may daghang mga pundok, bautismo pud sila og ila, pero wa masubay kay gibautismo hag largo nga wa tudlo is pagtumas gisugo sa Ginoo kay ang gitudlo pagtuo na lang, awa na diretso na bautismo, kaon ra gyapon, lapas na pugsugo, lapas ang papahulay human sa ilang bautismo nganuman gibautismuhan magud ni nila nga wa tudlo is sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Brother Fernando, ako nagtuo nga tin-aw sa imong salabutan uban sa tanang naminaw ang pulong sa Ginoo nga inyong gipamatian karon. Tuguti nga ang pulong sa Ginoo inyong dawaton tuhuan kay ang pulong sa inyo padawat nga arang makaluwas tong kalag sumala Santiago 1:21. Well, salamat Brother Fernando uban sa tanang naminaw. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ani ato sa ning basahon tagdon tani ang mga nahidugang mga mensahe nga niya sa screen. Niya si Brother Elviseto Peritos. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Di ami naglantaw si Sister Jingjing. Samtang mi nagbuhat og ice candy. Para ugma sa mga estudyante og akong pasalamatan ang tanang nananaw og naminaw sa og maayong gabi. Brother Elvis, salamat, no? May gani kay nainsakto ang imong eksplikasyon. Nananami samtang nagbuhat, abi na kong nagbuhat mong bata, is kindi madi ay. So salamat kay Brother Elvis, nya salamat sa panggasolina nga gihatag ninyo sa ako anya maka hubog-hubog na gyud ang akong motor aning imong gihatag Brother Elvis. Salamat. Okay ni asad si Dong Bob Ritoya sa Tuburan. Mayong gabi ninyo dong. So good evening Dong Bob. Ang gabi diha dong. Niya pod si Brother Norlan Pagal. Happy listening di ay sa akong gaga Roger Sinahunon og sa iyang pamilya. Okay, good evening nimo bro. Mapinanggaon kinis Brad Norlan kay Gaga Roger Sinahunon. Niya pod si Rolly R. Codira. Mayong gabi John, watching from Carles, Iloilo. Oy, maayong gabi sa tanang mga taga Carles, Iloilo, no? Salamat gyud kaayo sa inyong pag-view sa atong program. Brother Rolly Codira. Brother Rolly Codira. Okay na po si Brother Jex sa Malinog. Mayong gabi, Brother John o Brother Libby. Nilantaw ganina. Ko ganina sa debate Wendell Talibong o Brad Jolito. Okay, Jolito Alado. Sa to? Jolito Daig Sure niyo. O pad maguto, daghan man to sila ganiha. I see. Okay, niya po si Makmak Pahamutang. Mayong gabi mga Brad. Klaro kaayo ang eksplikasyon sa Ginoo. Siguro, Jod, nga nakaklaro na sila. Ang Ginoo ray magpanalangin anak nila aron dili magpagahi sa ilang hunahuna o kasing-kasing. Niya pagyod, ato pong nakita dinhi si Mrs. Alex Liavan. Mayong gabi ninyo diha mga igsuon watching from Mualboal, Cebu. So mayong gabi Brother Moises Alex. Niya po si R.G. Moore Vargas Punay Ibanez. Happy evening kapaglaom Kuya John o Kuya God bless our program. Salamat sa pagbasa. O niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Always judbing maminaw sa inyong programa, Angkol. Mayong gabi ninyo duha, Angkol. So good evening nyo day. Diyas mabuli mga imong family, mga silingan nato diyang naminaw sa programa. Sumuadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to ang termino, Brother John, siya pangutana?
Ang iya nga pangutana lagi nga nganong supak man sir sa inyong kabubuton nga bunyagan ang gamayng bata ug simbako ug mamatay na di na maluwas. Okay, salamat no. Dili mi supak ana higala. Kana kung imong mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga ang infant bautismuhan. Tumusupak og may mabasa. Pero kay wa may mabasa sa Biblia, mo'y hinungdan nga ning supak ni ana nga naman kay dili na Bible-based mga higala ang pagbautismo sa infant or infant baptism. Di na. Wa ang biblical na siya. Wa tayo mabasa sa Biblia. Sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok Biblia, tibuok kasulatan, gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. So ang libro higala na mapuslanon nga mutudlo sa kamatuoran ang Biblia. Kung naatay mabasa sa Biblia, bautismuhan ang mga infant, mga gagmayng bata, nga nagon nga di namo dawaton. Pero kay wa man na itudlo sa Biblia, hinungdan nga wa mi midawat ana. Kay ang gitudlo sa Biblia, ang tao nga bautismuhan mga higala, kadtong mga tao nga dili infant. Kay kanang infant, wa ginay panimuot ang nakatunan ana. Hilat, katawa, kon hagwaon, o niya, muhilat na gutumon, o niya, mangihi pa gina, malibang pa gina siya. Tungod kay wa na siya panimuot. Imo nang sultihan. Ang iban mo katawa kay nagtuong gihagwa. Kay wa siya kasibot. Suwa na'y panimuot o way record sa Biblia nga ang bata bautismuhan. Giunsa man ang bata sa Biblia. Si Ginisos ingon nga siya man mo'y modelo, wa siya bautismuhi, bata mga igsoon. Hinong si Ginisos, kung sa naghihimo nga ito niya sa Lucas 2:22, gidaw siya nga ito templo, o gihalad siya. Gitawag o dedicate ba? Doon ay gitawag child dedication. So ang mga infant, mga bata, mga higala, dili na kay bautismuhan. Unsaan man na siya di ay dalhon sa simbahan aron i-dedicate na sa mga ginikanan ngadto sa Ginoo. Ato rin basahon, dinhi ko magbasa sa Marcos mga higala, sa libro ni San Marcos 10:13 ngadto sa 16. Paminawan niyo ha, kung basahon. Unsay gisultis Ginoo alang sa mga bata, infant. Muna ito mabasa, og dihay gagmayng mga bata nga ilang gidala kaniya aron unta iyang hikapon. Apan gibadlong sila sa mga tinunan. Apan sa pagkakita ni Hesus niini, nasuko siya og niingon siya kanila, paduula kanako ang gagmayng kabataan. Og ayaw sila pagpugni kay ang ginharian sa Dios ila sa sama kanila. Ang batang gagmay di ay bisag wa na bautismo pero ang ginharian sa Dios alang sa gagmayng bata. Tanaw na to ang 15 higala. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili magadawat ang dili magadawat sa ginharian sa Dios ingon sa dinawatan sa gagmayng mga bata dili siya makasulod niini. Gayon ni Jesus og gikogos niya sila og sa gipandungan niya sila sa iyang makamot iyang gipanalanginan sila. Mauna ang gisunod sa Seventh-day Adventist. Ang mga bata, mga higala nga di pa angayng bautismuhan dalho na sa maginikanan ngadto sa simbahan. Naay himuon nga gitawag og child dedication. Pandungan na sa kamot og iampo na sila itugyan ngadto sa kamot sa Ginoo nga ang Dios magagiya maga-amuma usab meaning mga gagmay nga mga kabataan. Maunay naa sa Bible. Ug man ta ni angay sundon sa tanan
Pero unsa nahitabo, giusab mga higala sa simbahan. Dili ang simbahan sige nag-usab. Tao mo nag-usab nga ang bata nga gagmay kinahanglan bunyagan. Naay gitawag infant baptism. Karon aton tan-awon. Sumala sa pagpamatuod niya sa atong basaw na paminawin ninyo. Nag-ingon dinhi ni matod pa ni nagpahayag din sa theological nga libro, Theological Compendium sa page 180 and 181. Ang nagpahayag mao Reverend Amos Bini na matod pa niya dinhi. It is true that there is no positive command for infant baptism. Gipahayag sa usa ka scholar, tinuod kini nga wa gyud sugo, positibong sugo sa bautismo sa mga infant kanang bag-ong na tao, mga higala. O niya, nagpahayag po ng usa ka libro nga Doctrinal Catechism by Stephen Keenan sa page 184. Sa atong pinulungan, dili makita sa balaang kasulatan ang bisan usa ka bata nga gibautismuhan. Busa ang mga protestante pinasikad sa ilang kaugalingon nga prinsipyo nagadumili sa pagbautismo sa mga bata ingon nga wala magasukad sa balaang kasulatan. Di ba ipamatudan sa mga scholar nga dili mabasa o way sugo ang Ginoo nga ang mga infant bautismuhan diha sa Biblia higala. Kining atong programa based on the Bible. Ang pagtulunan sa Biblia mo atong sundon. Kay pagtulunan ngawa sa Biblia higala, gitawag na siyang tradisyon, pagtulunan sa tao. Ang simbahan mo'y nag-usab ni anak. Giusab nila nga ang bata nga gamay, bautismuhan, bunyagan. O niya, ila na ng pagbuot. Kaya ang pagbuot sa Biblia mabasa, tudluan usa sila o walihan usa ang mga tao o sa dihang makasabot sila personally mo decide sa ilang kaugalingon sa pagbautismo kanang bata nga gamay. Wa di man na iyang desisyon, wa man na kahibaw siya. Di ba nga nakailag siya nagbautismo siya, ha? So, ang mga dagko katong mohimo nagdesisyon silang kaugalingon maunay angay nga pagabautismohan may gala. Pero nagpasabot nga ang pagtulunan nga bautismuhan ang bata, pagtulunan nga hinimo sa tao. Og si Ginosos nagsulti nini mga pagtulunan nga gitawag tradisyon. Sa atong mabasa sa Marcos 7, versikulo 7 ngadto 9. Tawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Tiyaw man ha? Mga sugo hinimo lang sa tao. Kay wa mas Biblia, hinimo sa tao ng infant baptism. Ingon ni kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Mao na. Nagsayang-sayang lang ko, useless di ay mga higala. Nag-ingon ang utso, o bidugang susos mag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios o mauhinyo inyong gituman ang mga pagtulunan nga iyas tao. Kumusta higala? Ang pagtulunan ba sa Ginoo may gisunod? Kung pagtulunan sa Ginoo, ang bautismo ng dagko. So, wala naman time sa di pahingpit tapuson at tulumanon niya ang atong tungsong. Mga higala magampo kita, mahigugmaon og dalang pana na mga Dios nga naa